Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Macy. Kining maong kaagi sa ako ning amiga nga itago ta lang sa pangan nga Camille. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaagi palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan, Traitor. Ano pa na sayang isuwa tampo karon? Mao kining usa ka babay nga nag-address sa City of Carcar, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Macy. Congratulations, Best! Congrats sa inyo ni Lester. Thank you, Best. O niya, kumusta magkinabuhik minyo? Okay naman. For the meantime, Best, muipon lang naming mama din kay gusto man sad si mama nga na siya kauban. Pero gusto na ko pohon nga ako na nag-iigong tinikom nga maglain lang yung amo ni Lester. Tuod, wala lagi si Lester. Trabaho in town, Best. Ay, kakugihan, uy. Ready na gid di ay. Maog yun. Nagduda gani kung mabdos ko ron, Best. Hala, mao ba? Pagpiti, uy. Lagi. Nagplano ko magpalit ka ron. Magdungan na ng tagawas siniguli ni mo. Positive cute. Yes. Positive gamaptos ko. Dong, maayo kay ni anak ka. Oh, ganun de. Tay pa mo balipayon malagi ka. Tanawa, Dong. Piti? Positive? Sa ato pa, maamahan ako? Oh, Dong. Yes, thank you. Thank you, Lord. Biyaan nimo ang imong anak. Ma, dako naman sa dang bata. Unya na man sad ka. O ni ang imong bana, nahibaw na ba sa imong plano nga mularga kas gawas? Wa pa. Makigistorya pa ko niya. Na, do dagit kong dili kasugtan ato. Ma. Dili. Dong, Nga naman. Kuwang pabagod ay ang akong sustento para mahatagat mo sa inyong pangilahanglan. Nagkinahanglan magid nga mula ka kaslaing asod. Lester, sabta ko. Nakasabot ko nga dili lalim nga magkalagyo ta, pero kinahanglan din akong buhaton. Para mas makahatag ta sa atong anak og maayong kaugmaon, ingon man para nato. Camille. Dong, kung magsalig man lang ko ta sa atong sweldo din dili kita musaka. Ingon ani ra kita hangtod sa hangtod. Camille.
desisyon nga mularga kas laing nasod koyog nako. O, day. Ano gud pod ang opportunity good? Maugani. Total, kinibuhaton nimo para ram sa imong pamilya. O sa pasad, dali ra kayo ng duha ka tuig ng kontrata, day. Uy, pila ra may dagan sa panahon. Maog yun. Mularga gid kag dayon. Kinahanglan din akong buhaton, dong. Nahibaw kong bugat sa imong buot, pero unta. Masabtan ko nimo kung nganong ako ni buhaton. Ah, please. Dili ko gusto nga mubiya ko nimo nga bugat sa imong buot. Bugat kay sa kong buot, Camille. Pero mamagi kahay gusto nimo. Sa may mahimo na ako. Lester. Nak, dili magpabadlong ni Lola nimo og ni Papa, ha? Oo, ma. Ma, ikaw na bahala sa akong pamilya, ha? Ingon man sa akong anak kon mo trabaho si Lester. O anak, ayaw ka bala ka. Dong, pag-amping din, mahal kayo ta mo. Amping sa dito. Dong, Hoy, best. Nga naman ka. Laom kay kagyo na na. nahibaw mong best nga. Bugat yun sa buot ni Lester. Ang akong pagbiya dito sa Pinas. Nahibaw naman sa kandaan, di ba? Gadiligid siya o yun. Ako pa nimo, ayaw kayo pagkunahon ang mga makadaot sa imong pagtrabaho din. Kitingaling makasab-an unya ka kung masipyat ka. Best. Tawagin na lang siya inig out nimo. Dili mo siya mutubag sa messenger. Si mama na lang akong tawakan, be. Anak, murag, nalain pa manggit siya ni mo, eh. Unsa ma? Mao'y sulti niya nako nga, dili ko no siya ganahan pa nga makigsulti ni mo. Kung na ako no kay Toyo na, o ganahan ka makigistorya sa bata, aw, anhin na lang ko no panawag nako. Unsa? Sige lang, uy. Palabya lang una. Nakasiguro ko nga dili gyapon na siya makagwanta nimo kay mingawan man gyud to. Macy. Salamat dungan ito bag nikitaon ka sa kong tawag. Kumusta na? Okay naman. Nasa ko paghihapon ka na ako. Wabang kabasa ko. Nagpalabay lang ko sa kalibos. Siyempre, huwag ko mahalad nga ingon ini nga layo ta sa sagusa. Pasensya dong. Sige lang. Magkwanta lang tayo ni. At saon nga lamang kay kadihan sa layo. Pila naman
magtagan sa 2 years. Salamat kayo sa imong pagsabot, Dong. Ka-excited sa kong amiga nga mauli. Uy! Lagi best, uy. Gimingaw, nakay ko sa kong bana og anak. O, diba? Mura lagwa ang 2 years. Maog yun. Ni anagid kanak. Mama! Dong! Day, Lester, Dong! day, salamat kay ni anak ka. Gimingaw gyud ko sa mga luto ni mo, ma. Mao ba, nak? Oo, maoy. Lahi ra gyud ang imong mga luto, maoy. Tinuod yun na. Kung dili patungod sa mga luto ni mama, tingali. Hagbay ra ko nga mipahawa din sa bay. Tungod sa akong kahibos nimo, sa paglarga nimo. Dong. Kimingaw na ko nimo, Camille. Gimingaw sad kayo ko ni mo, Lester. Oh, nagilas malaki ka. Mo, ato ko sa ilang may sidong. Oh, ikaw, wa malagi ka magilis. Dili ka mo trabaho? Dili, day. Murag kaapoy mga akong lawas. Mao ba? Sige. Di lang sa kumato sila Macy. Ha? Ayo eh. Nagsabot mga mo. Ako rin ipahuway ang akong lawas. Ma-okay ra ko. Sure ka? O lagi. Mao ba? Mureglahi ng tinagdan ni Lester nimo? Oday. Uy, dili ka doon na siya babae, day? Amot lang sa day, uy. Dunay ka usa nga, while nag-sex me ba? Iya man kong gisang pitughan. Day, dili ba gud may maghan. Na, klaro na lang nga naagnilain. Macy. Uy, abli raman din yung bahay. Ako na lang tingali mo yung magluto para sa panihapon. Aron makapahuway sad si mama. Asa man ang mga tao? Mingaw man. Lester. Oh. Si mama ron. Oh. Oh, Lester. Kinuo ko. Dili. Dili. Wow! Kanami sa tungsod anday. Murag taod-taod na sad nga wagi ka makaluto na. Ang bitaw, nak.
Ako ginang gipalami ang sudan ron kay tingali manggod ma. Bisag unsa na lang nga putahe imong gipakaon sa kumbana. Camille. Camille, unsa ko lang ipanulti nimo? Wa mo kay respeto sa imong inahan. Ha? Respeto? Ngano? Kamo, doon na ba day mo respeto nako? Ikaw, ma. Ngano nakahimo man ka nako, ani, ma? Ha? Inahan man unta ti ka? Giunsa man imong pagkayang traidoron kung imong kaugalingong anak, apil pang imong apo? Biten kang dako! Bisag ka no sa... Bisag inahan pati ka, dili kita ka mapasaylo. O ikaw, Lester, mas maayo na masayod kang dili sa tiga mapasaylo. Pag-uban mo ha? Camille. Maoto. Recently lang sa dako na hibawaan nga hagbay reday na silang mag-uban-uban bisan asa. Og batot sa mga tao nga nakaila. Muragit ko na silang doon ay relasyon tanawon. Hala, no? Ay, kawa ko nagdahong ingon anak ba di ay? Wa gid magdahaw mga akong amiga nga mabuhat ni sa iyang kaugalingong inahan ingon man sa iyang bana. Bisan unsaon ko ninis paghuna-huna murag lisod gid kuno kaayo ihatag iyang pasaylo nila. Karon, mas nag-focus siya kung unsaon niya nga makahatag siya maayong kaugmaon sa iyang anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN.